Ganun siya, abot na humana ba? Humana ba siguro? Unang hungit guys para sa inyo. Yan guys, well mga unta, saba kayong exhaust sa kusina kay para masigop ang tanang humot sa bulad ba? Mga unta o. Nahutan siya kong kamatis kay gahapon akong bana naghimo og kuan. Kamatis nga gisahog sa itlog nga parat ba. So mo to siya. Nga una ta. Guys, wala na gyud ako napakita ang uban process no kay gutom na gyud kaayo as in. Nya kaning longganisa ako rin na siyang gipalit sa Filipino store then ang iyang sauce mo akong giprituhan sa bahaw nga naay kuan ahos. Nya kaning kape sa San Mig gikan sa Pilipinas. You wanna go out? Do you wanna go out? Let's go out. Come down, let's go out. Yeah. Hi guys, maayong buntag na. Ako na pong igawa si Boomer. Nya, karon medyo bugno-bugno ang panahon. Pero hayag king adlaw. So, sunglass ta kay sakit kay sa mata. Anyway, tara kuyog na po taon. Sana pa itong chika ron. Cherry blossoms na siya guys, nagbulb na or unsa bitawag anak kanang hapit na mamulak ba, siguro mga 1 week from now. Cute ka yung view ay as in no, hayag ang adlaw niya ang snow tsada kay kinay mga agi sa mga doggy, mga tao, uban deer, mga layaw kay abay ba ami og kuan lasang. Nya kanang mga signs na siya nga dili pwede magpa-pee or magpapusa mga doggies diri. So naka rubber shoes nako nya. Yung ani nga ay nagmelt naman siya no snow. Pero siya gitsura og kanang bitawng ice para sa halo-halo. So dikyas jud siya, ana siya delikado gyud nya. Kana din siya guys, muna siya hulatanan sa bus daani. Na kay landong asa na? Hulatanan sa bus. Ay na napundo ta kay gikan nagpupot si Bubom. Ay my gosh, tigas kay guys, pero magpasaway lang jud ko musaka para ako mapakita sa inyo unsa ka nice. Dres buntod ay madigyas jud ko as in, pero wait, fight. No mga icicles ba, mag-walking may Boomer. Akong plano mga tutas simbahan ako ipakita sa inyo sa itsura sa kanang sementeryo daan ni ba may uban ng place na nangahulog ay bicycle. Digyas kaayo hulat sa Boom, wait sa Bubom kay madigya si Mama Boom. Dira ba ni kasabot binisaya? Swedish yun yung musabtan piskot. Sa aga kaling bagimbag na ta diri sa atong pagka-tralala. Sige, mag-walking tagamay para malingaw pud si Boom nato. Na siya guys, sige na siyang ihi sa laki nga doggy. Murag yung ipakita yung dominance ba na mura og asa ni sa tawag ana gani yung pagka-alpha. Murag Boomer was here nana. Hindi na siya sign nga eskwelahan, so dapat ang mga driver mag-pay attention. Sahay na yung mga kuandaan ni mga pupo sa mga rabbit, mga unsa pa nang mananap daan ni. Uso kay mga lambi daan ni. Lambi. Tawag na ko sa ila kay lambi. Pareha man jud ay itsura cute kaayo. Manggawas na sila pag winter. Daw guys, abi nyog sa Pilipinas ra no. Oh, uso po na diri, bandal og MJ.
taway lingaw. Come Bom, oy dakong truck. Come hit. Good boy, Bobom. Itong last video dahil nato guys, dapat dito ta nilaos kay mas duol. Pero okay ra gihapon. At least maka-walking tagamay niya kani siya. Ning mga kahoy diri sulod, mga apples ba na. Karon wala lay kuan, wala lay sulod kay bugnaw man. Pero maula gyud ani mga dagdag rang mga apples, mga pears, mga plums. Sayang kaayo. Nya ang uban mag-inarte matupag kuan, matupag Changi or dili siya Changi kay social man daan ni. Grocery na lang. Ato grocery kay dito pa mapalit. Murag wala kay lagpunuan ba, bisgur nila nga mahulog rang mga apples up from the sky. Ito ay juk-juk. Narabi tao guys oh. Mga apples ba na nangalaya, nga uga ba. Kung grapes pa to wa na nahimo ng raisins. Anyway, padayon ta guys. Eskwelahan na dira mga bata. Nya dani. Uso kay nang dili pwede mag picture or mag videos uban mga hinangs mga bata ba. Stricto kayo pero dira magihapon malikayan oy. Nya dinhi pod mga kahoy na ay mga bird house. Butangan na nilag tubig og kuan kanang bird seeds ba. Nya naputi usa dito ay. Oh, wait. Na ko napakita. Adi ay. Pura oh. Butangan na nila sa bird house niya. Tawag ani dito po speakers dool sa eskwelahan sa mga bata. Bitayan nila og kuan. Nang mabitaw siya og gibutang sa net nga mga nuts para pud sa mga squirrel. Daghan man squirrel dito katong sige na mo agian ni Boomer pikas. Nakalibot ra man taron. Nya katong ditong daghan sakyanan. Highway. Main highway to siya. Ano din eh, highway pud ni siya tapad nato pero lahi ni siya nga municipality paingon. So nagyapon car so nya 50 lang ang ilahang speed. Dito spikas moto dito ang kuan kusog paspas kay main road man silbi. Hi guys, maayong gabi dinha sa inyo. Maayong ugto diri sa amo. Tiwas na putas ato ang vlog. Vlog nga binisaya, walking sa takay. Tsada man kayong tempo ron. Nipis na ako ang jacket pero naka-hoodie lang gihapon ko sa ubos. Silbi tulo ka layers pero sando ang usaw niya ang nipis dahil nga jacket niya. Bilin lang ang mga bata kay dili sa ako iahan siya. Blessed kay ta sa forest. Sige, enjoy ha. Manlaag ta dito sa kuan. Ito ng simbahan o dool na ta. Walking lang ta kay para malingaw sa Boomer niya. Dala na pod exercise kay daghan kay rice akong nakaon kay what is nakabulad. Anong suto tawag ito bulinaw. Nagprito ko niya. Akong gibarihan ng bintana. Ang portahan sa balkone niya. Nagkuan ko katong spray niya nagkuan pag yun scented candle kay limaho gyud. Natoy one time nga ang silingan namo nga tiguang ni kuan jud siya. Yung yurat akong banag inan nga unsa ng baho. Pero anyway, walking tagamay kay wala ta nakaayo og kanang exercise gyud og ayo ba. Tawa guys, o cute kaayo. So 2021 nila na agihimo ang kuan bird house. Nya tawas kilid. Mga hearts. Ako ang duda ani mga bata ni siya estudyante dito sa eskwelahan ba. Mo na ilang projects. Nya bibo kay mga langgam daari ay madungog nimo. Hapit na ta guys. Nituyok dito medyo malayo-layo. Pero okay ra. At least naka-walking tagamay niya. Naka-extra tag chika. Nakita mo butterfly ba? Yellow green gamay.
Bisa kung duulan, nawala, nitago iskuan, mga dahon. Spring na jud, nanungan na sila. Cute kayong location sa kuan. Kaya guys, itabo ko speakers kay para makita nato ang likod sa church ba. Na, mga headstones. So, naog ta. Para mutuyog ta niya. Makita ninyo kung unsa pa. Unsa ba? Masyado organized. Ay, no. Layo na po na kung tuyokon. Pero okay ra. Mga bato. Mga nakasalito. Nga na may nabungkag, butangan din nila ana kay para makita sa mga tao ba sa layo pa lang hibalan para makalikay sa kuan disgrasya. Dai kabala mo guys, sadlukan bi ako mga yun ani pero kusan na lang jud ko karon mag pero tandog sa kalag na lang ta. Nakasimot pag og nay murag galapog niya. Ulo may galapog dani kay bawal ba nang maglapog-lapog din eh. Nya, ang katawagan ni kay pwede siya mag-source of sunog unya usa pa pod. Ang mga laya nga mga dahon ilan nang itapok sa kilid para magkuan para from earth you go back to earth inana ba. Di para sa atong lapugan dayon. Slow. Parang mga kuan na lang niya siya kanang katong mga sabi niya siya silbi katong mga tao nga wala dan nga lubong or ano sa parang kuan na lang niya siya ba kanang malutag in memory of nana nya kani sila born 1950 nya nawala 2021. Mani siya kuan bagong extension lugar silbi. Na diri na kahoy kasi paubos ka. Pwede maglingkod na sa man diri. Pwede ka man dagkot di ayo. Ifos pa man dagkot. Kombon. So na pa di sila space kaning dapito. 2020 na matay katutod siya dito 1940 niya 2022 dito speakers 2019 may bag-o pang nagkuan may bag-o pang ng nagkot inana diri ilahang gasa sa kanang ilahang mga loved ones bitaw nga nangawala kana siya kuan na siya o kanang daffodils kanang nas yellow green nga kuan yellow green nga vase ba or unsa bitawag ana sa Binisaya kanang basta kanang tamnanan ba murag sibuyas lang tawon daffodils na siya nga bulak tong yellow nya kanida ang mga kandila na come let's go born 1949 kanay pod kay hapit naman Easter gibisitaan butangan ani cute pod 1926 na tao nya namatay siya 2019 di ba mga bulak silang dalaon so muni sila guys ang halad nila sa ilahang mga loved ones. Ya diri din skilled kani basura tawa til compost so para sa mga compost niya
diri dayon katong sagol nga papel or plastic man kana din ay tubig pwede ka mahugas og kamot unya. Ni din sila pag tamnanan siguro na nila ng cone ba. So dili ta makasulod sa church guys kay namas boomer. Ano na lang tas gawas. Uy, tawa oh. Abog. But unsure na ko kung abog ba or no abog di ay. Simhutan ako. Diri sa ta. Kumbom. Dinida na i-toilet daw. So. Grabe red sea na Havre Circus. Kaning diri, muna siya usapod sa mga karaan na kaayo. Kani 1854 nya nawala 1955 dito tas pikas mas klaro na couple oh 2 years apart nya ang usa couple ba ni or family Inger tayong Bernd na sila mga family name diri guys mga uso ang usa nawala sa 1995 nya sa 2007 hi guys isipon jud ko sensya na dito ba first time na ko gani aning dapita sa kuan sementeryo 24 siya family kuan family Lubnganan among family din 1955 1958 2002 siya guys ang pagida dito speakers next time na lang punta dito magin na lang ta dito dapit sa atbang sa church balik na dito sa entrance muna siya diri guys nga ang uban ani kuan kanang muna siya diri nga pag part member ka sa Christian church kana Catholic church di ay kuan magbayad ka or magbayad mo siguro ka ato pila to anyway apil sa among tax ng kuan bayad sa kanang lubong bitaw so murag covered na siya if ever so katong wala mga family diri if mawala sila matiman ra magihapon ang atbang sa church manggawas ta dan manguli na dayon mga ngalan sa mga tao sa unang panahon nya ang bana sa taas pagbasa Hjalmar H.J. mga J daan ni mahimong Y nawala yang bana 1942 nya nakabutang sa ubos housewife Alida 1977 siya nawala ito pa na siya guys flowers organized kayo no kambom niya ang church dayan hinay bom for shipping defense dealer ha so nag-renovate na ganun siya abot na humana naman siguro uy sabi ba na bawal ang dogi pwede rin di ay iktan daw niya kuan dali ra ipag murabag ipagpanguan iyan po pero guys ano na po
Pasarahan sa lahi nga part. Kani siya, grabe kaning chain ay dagko kaayo. Franz Bayer 1902, 1909, 1961, 1962, 1968 ang pinaka early nga nawala, namatay Silvi. Ang pinaka late di ay 1968. Ang pinakauna nawala is 1902. Nato ako nakita dali nga mas dugay pa or kana na ba siya? Okay, 1936. Parang ko. Na-slide na dyan ko. Hoy, pero tandog sa mga souls. Mga agian. Lipod ay mo ka ng more siya kung paliti bitaw. Nice na susunod. Naman ko dyan ako ang crack. So, muna ni siya. Itong church akong pasabot. Usara na siya sa mga ihimplo ha nga kuan. Ingon ani dyan ang mga itsura bisan asa ka diri Sweden. Nya din ha ang entrance. O din itong entrance last time dai kay nag-renovate man to sila. Padtong November masiguro pulas na diri. Yeah. Kombong. Rune Esco. Mga kinaraan nga ngalan guys. Kaning email. Napa ni siya nga ngalan ron. 1904, 1989. Di na ni mo mabasa. In Hold och älskad far och mor. But unsa nang hold nga term? Älskad is loved, far och mor, loved mother and father. Yeah. Kulturgrav. So na siya something döden. 25 Therese Lindford. So na siya something to do with the culture, I think. Kaya namin nakabutang culture grav. Sulubnganan like with something culture, I don't know. Mungkin sana siya. Pero I think something to do with culture din in Sweden. Ano siya mga ngalan-ngalan. Ano po siya? Kulturgrav. Ako na-search niya sa kan namin. Sige guys, ulit na ta. Matigalan na to akong mga chikiting ron kung asan ako. Hiling-hulingaw pas amahan. You guys ha, I hope nag-enjoy mo sa atong laag this noon. Noon naman organic siguro alauna na ron. Unsa ba? Kaya ako na-enjoy ra pud kog lakaw. Kada naman kayong panahon nagkaapan ng lagi kay kanay ako ang mata. Pag silaw ang adlaw Ginoo ko Lord. Grabe ka sakit. Sakit akong ulo. Nya ako ra bang migraine kay naay kuan. Naay mga floaters. Sahay pagka ng worst na kaayo ba. Hi guys. Sige. Don't forget to kuan ha, like, comment unya. Subscribe nya, share pod mo guys if feeling ninyo nga worth it siya, share ba. Thank you kaayo ha sa support. Sa mga sigig lang tawag, sige comment. Appreciate kay nako. Salamat kaayo. Diya dito naglakaw gahapon guys oh. Itong last video na to. Ano siyang mga balaya. Sakar at adinaw niya. Mga 5 minutes walk. Abot na tas balay. So, naglayo-layo rajud ko ganina. Nagdamgo ko guys. Na-hypnotize ko sa bulinaw. Hey. Taod-taod na makakaon gimingaw. Nalipod guys oh. Apple trees ni siya. Nya. Tuluan nila mga bata unsaon pagkuan. Kanang
Be mindful ba. So ang back sa milk ilang gikuan ihimo nga birds house hanging. Nag DIY sila. Kombom. Grapikas sa simbahan. Let's go.